Big shoutout sa Sultos Lubuwa, ni Boss Ikong, salamat. Sunflux, DJ ECQ, shoutout. Oga Rapolo, The Concept Store, kami mga bagong merch. Rapolo. Tara, labakara ng Oga Flip Top, Rapolo, collaboration. Volume 2, gawas na po. So check na ninyo, bisita mo. Suporta. Saan wala? Gikan Bugo City! Make some noise for Marky! Jauh Sinto, Katuyang, Karipa, Jubert, sa Kagaw, dyan ang kang G-Boss sa Tagakayo sa 4,000 Streetwear, Wanswabi sa 6010 o sa Tanang 1645. Okay, shoutout to Yang Ay. O mga tropa nito niya sa Bugo. Shoutout sa Tanang Sinto sa mga tropa niya, Bugo. Sound to! Gikan Liluan, Cebu! Make some noise for Loco! Sa Organic Lifestyle ug Pastela Liluan ug mga amigo nako sa Danau ug True Maria. Yes! Shout out sa tanan. Shout out Manuel, Organic Lifestyle. Cyril sa Pastela Liluan, shout out yung tanan. So managkwentos, Daog Loco, pili niya una Marky. Judges, dito ka sa oras. Yo, minat na tanan bay. Palaw lang. Kaya accordingly bay, pahum na lang tournament ni. So, sakto na to. Respeto lang nila. Round 1. Para sa laglag para 6. Round 1, Marky, let's go. Yo, may gabi sa tanan. Niari ko dire para dili manaot. Di ko sama sa ubang artist nga puro bate ang patungog game. Una ako magsugod, ako yatag ang para pauman. Bro, dawat na ilabay kami niya. Round 1 game? Tae ka sa baka. What's your bullshit? Imong suwang babalo. Imong naong murag gitatuan nga kanggaro. Si Loco, bisag gisakitan sa ngipon, pero magtan-aw ka siyang naong. Murag kalibangon. Wapo man unta ka bro. Ug di pa ka batig nawong. Nya pangalan nimo, Loco. Pangpapichulo, pero wa mabagay kay imong naong. Murag piulo nga napas mo. Samantalang imong kaatbang, wapo pa ni Tata og John Liu. Don't panic, wani atik. Ako to si Leonardo DiCaprio. Don't panic, wani atik. Ako to si Leonardo DiCaprio. Katong nagkayat kang Rose sa Titanic. Pero si Bro Loco, o sa sinisiya ka modelo. At yan ang totoo. Bro, kabaw ka? Kanay mong lawas? Gawa sa pwede ka may mong model sa bench. Pwede sad ka may mong model sa sigarilyo o figo. Kaya mong now, murag na'y sakit sa bato. Yung mong lawas, murag bilog sa puspuro. Pero kaning akong amigong hanaw, wala ni siya mangitag bikil. Yang gusto kalinaw, gusto lang siya muchil. Paglupad-lupad sa heaven, nga murag chicken! Pwes diha ka, nasayop. Gusto ka og heaven niya. Kusog kay ka mo suyok. Yo! Yo! Nasa ko. Nitanaw ko sa imong mga niagi nga battle. Wakoy laing masulti, kundi bati imong mga pusil. Samot na to imong masinggan. Dagag madamay o pabuton sa lugar nga crowded. Pero kaning akong istingawa, water gun! Walay madamay, direct to the target. Direct to the target. Sa imong kadaot, di ko maglisod ni mong tumba bisag nagatubang ka nga murag nagtakilid. Igo gyapon ka partida bisag magbinatlit. Time! Kanwan, local, go! Ayun sa. Round 1 game. Ay, sa una sa tanan. Don't smoke right! Ako'y magic.
Pagkiansyano? Aw, anak sa din ni Gary Valenciano. O may din mo sayaw, Lili Robredo, presidente. Pagkiansyano? Long time no see. Oo, nagkita mi ani katong na ako'y battle sa Bugo City. Yan nagpa-picture ang iyang babae. Di man nung tatulag nagbara, pero para kita niya ni, laglag iyang brow, panty. Di man kon, idol makuno ko niya, bisag dili ko si Six Strip, pero lahi ko mutira og Six Strip. Kaya katong na ako sa Bugo, feeling close kayo, pagkaibaw niya na ako'y blow. Mataan ba ni Spinyan doon ko, kay bisan asa kumuad to, naapirmi sa kong luyo. Sunod ba ayaw pag apurado, kayo maglagot ko, pais mo konti ka og bagaso. Karon mo makita kung sa silo ko mamutuwa. Nain ko mo duwa, kay og naduwaan ba ka? Dugay na tikang giguba! Inana ko kagahi mo suwat, tungod kagahi na ko mo suwat, mabugo ang lapis. Kanang binunggo nga lapis, ako ning iduslak sa imong kandiis. Manaya ko palaguta kay laing ko maglagot, mura ko og bayot, mangumot ko og buhok. Awa na may buhok, ako na nibutang tayos iring. Ay, motherfucker! Yo, what's up, round 2, bitch? Ha? Ako gusto na yung tamag seryoso, pero murag seryoso ang amigo, kay murag dako ang premyo. What the fuck, bitch? Iyan siya nga, gukod duno kay kunya, nagdasyag blow. Di ko na muribata na, itinuod mo sa ito. Yo! Lain ko na siya maglagot. Pwes, dili man ko dato para masagpa ka og cash. Pero ayaw paabutan nga mo green na akong panit para ikaw akong masmash. Round to game? Game. Believe kay ko aning tawa na, kay bisag unsa niya kasadboy ang tao, makuha gyapon niyang mapakatawa. Bro, ang makundra ka mo'y dako na kung konsensya. Isa may di makonsensya aning lawasa. Kung maraming nagigiag tipos o malarya. Sa kasamok sa imong naong, di gyapon ako makumpara sa scratch paper. Kaya huwag ka na. Yo, sa kasamok sa imong naong, di gyapon ako makumpara sa scratch paper. Kaya huwag tanawon ti kaslayo nga maghubo-hubo. Mura kang nagsakit og TB. Nya bago lang naka-recover. Gusto siya seryoso, pues karon sakto. Pero way kumpiyansa kay si Bro Loco salbahis. Kay kung mupatay siya, showy. Kay iyang imaydi. Pues, masalbahis pa ko sa imo, bro. Kay imong maydi, ako sang imaydi. Iyang gi apil lang ako chicks. Sakto ra gyapon. Imo kong pakanog sa purado. Sakto ra gyapon. Is karon mo baos na ko amigo. Imong may di akong imay di. Ya para matagamtam nimo akong kabrutal. Imong tatay akong torturon. Akong patuwaron. Akong lugton. Nya tubangan sa lantay. Ako siyang palingkuron. Akong gapuson. Nya imong nanay sa lantay. Akong pahigdaon. Imong tatay, akong basuyaon kay imong nanay.
akong pasuyupon! Yo! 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 Kaya mong na... Kayata ko, be! Isa! Kaya mong nanay, akong pasuyupon, niya akong ana-anaon. Iguman ako gana-ana. Yang panty, akong imaydi. Yang panty, akong imaydi. Pero pag una, sa kadagag loko diri sa Cebu, naglibog ko, kasi mas tinuod nga loko ninyo. Pero pagkakita na ko ng naong nimo, ibawon ako kasi mas loko ninyo. Ikaw ang pinakaloko. Kaya halata sa imong naong nga uplok. Imong utok lutang ni sudsabton imong pagkaugok. Wa ka kay gibuhat nga sayop imong naong makasurok. Last but not the least, baong karon bro, mo na ni imong pagkakataon, ako ang magsilbing babag sa imong dalan. Kay kung imo kung malusutan na ngay ko nimong pasalamatan, kay ako'y hinungdan, mong ikaw nakusgan pero di ko nimo malutsan. Imong liog akong samaran gamit ang duha kay nigiban. Dili ko si Irin pero kaya kay tikampat yon nga sama sa Titan. Round 2 game! Wala kay mamayde, kay patay na akong nanay. Round 2 game! Dili ni siya pala umay kung sa motherfucking high. Sa akong kahay, mura ko galupad sa sky. Ya ikaw high, masad ka, high blood kay klaro kayong nangugat. High blood kay klaro kayong nangugat. Nya katong battle ninyo ni GI, mura gid mo man nagsuon nga nag-away. Napay GI siya untay kinamagwangan, murag siya nay gamay. Siya nay murag siya nay gamay. Pero buot na naon, di man ni magsilbi. Bisag mubuo akong kada round. Oo, mubuo akong kada round. Kay inyong katawa, taas pa sa akong round. Taas pa sa... Fuck, taas pa sa akong round. Fuck, taas pa sa akong round. Fuck, taas pa sa akong round. Si taas pa sa akong round. Mapildi lang ko nimo basta ako kay mapaong. Mapildi lang ko nimo kung pildihon ko nimo lato-lato gaw. Lato bro. Bitaw seryoso karon tinud-on ta mo dili tungod sa premyo. Tinud-on di ka. Fuck, dili tungod sa premyo kay ang premyo mo na akong ibayad sa pagpatay ninyo. Nya ipadakop ko ninyo. Di ko ninyo madakpan. Kay magikero ko nga pasmado. Wala na isunog ko. Malay pasmado. Kalma nga kalmado. Ay, pasmado, kalma nga kalmado. Kalmado na kung nga mo patay nimo. Unsa ka nalay maayo ako nalay patay nimo para makuha na ang premyo. Anong tas-on pa man nga na pwede ram lipat yun sa usapala lang. Ingana ko magseryoso, pero kumidyar to. Maunay real joke, murag tinuod, pero joke na to. Time! Naong kas iti! Kaso, Marky! Yo! Nakuha na nako imong estilo, kana imong sit up, makontrol ang crowd, pues karon imong naatbang si Atlas. Ibaw na ka og unsa mo crowd control.
Sa imong kahagard. Di na ako malilong. Imong bulsa, murag dirimon yang sud, puro hazard. Pero karong ikatulo na nga birada, pasayloa kung di na natamo mapakatawa. Round 3, game? Okay. Loko mo ko ay relimisyo. Kamusta naman ka, bro? Dugay-dugay na gyud so kadatong imong ipadagkot sa bugo. Salamat kayo, pero unta karon di ko nimo matawag og traidor nga amigo kundi nako matuyog putol lang imong ulo. Aning duwaa akong giseryoso bisag di ni seryoso ang tuntok. Dili na silida nga mista nga madamay nga inosenteng tawo, pero kung ako nay magpabuto, pasaylua ako nay madamay nga inosenting loko. Kay karon nako sa imo ipakita nga lain ang nagdamgo sa nangandoy og lahi ang nagdamgo nga natulog og lahi ang nagsaba-saba sa nagpangan og lahi ang nagsaba-saba sa nagpadungog sa tingog. Buutan kong pag-amigo, pero kung makontra grabe ka demonyo karong gabi na ako imong guardian angel, pero nganli og Lucifer o basig maratol kay ang reference pang Bible. Karong gapundok na walay mahitabo nga misa pero naipatay lawas iguman ani nga batol. Kay karon double dead imong dangatan, patyon tikas akong linya, patyon pagyugas ilang kinantsawan, pero ay nagkabalaka kay wala na ka, wala na'y katawanan. Chok, ha? Nangilom lami ka jod kay imong patayng lawas nga ni Age, among girispitaran. Kaya makontra si Loko. Mo'y pangandoy nako, pagkakita nako sa line-up, murag gutom nga isda sa paon, wa magduha-duha og kagat. Kay dugay-dugay na sad, nagandom nga unta, kita na say magbagat, karon imong jokes, hilis nga break, di mo pakat, karong ako imong naatbang, tanawon tag kalabang ning sakayan, sa dagat, sarog di makaob sa balod, kung ang hangin na bagat, ay gataw di makaya, kay murag kag utin nga gipugos og sulod sa bilat nga uga. Dili ni hilo nga ngay panglawayan para sa dagong masudlang usa ka kautin. Imagine kinanglan pati kang luwaan para sa bilat masudlang. Koy og nagdakag gun bullet di na magsilbi diri imong bullet gun kay akong estilo bullet ni, pero katong gikan sa Amazon muni ang bullet nga dili na mistil pabuthon og katuo kag muni ang bullet kuritso kag kamatay diha ka na sayop kay muni ang bullet nga ang kala 24 hours sa imong lawas magdagayday di man tuod nimo ikamatay pero kasakit di ikamahay. Murag titanos sa imong utok kay ang kasakit sa imong utok mo lansang. Ah shit, pero una ni mauman ang tanan. Sama sa akong gingon nyari ko para dili mong daot. Gusto lang nako isulti sa katawan kung si Loko unsa ni kabuutan para mo daog dili na lako kay nang landauton ka. Time. Yo, check! Dili lang kay hazard ang suda ni. Apil pa din yung backyard! Ikaw, Lucifer? Ako, Loko nga angel. Round 3 game! Game! Tungod sa imong tusok, mura na ka og pangkaraan. O gisgutan na to imong ginabuhi, comment na lang. Kayo patas-an na ilang naabtan, mas layo kag naabtan kay muuli, moagi pa ka og liluan para maabot sa imong tugkaran. Karon, muuli ka nga balian. Eh, bunalan din nga na akong ginabuan. Bright man juga. Bright man juga, pansiron di ka. Bright man juga, pansiron di ka. Ansiri juda. Naay duha ka tiki. Naay duha ka tiki. Ang usa ni Tumbling, pila na may nahibilin. Pila. Di juga cancer. O taga-bugo yun. Ano yung answer? Wa na'y nahibilin kay pagtumbling sa... Ay, wa na'y nahibilin kay nipakpak ang usa ka tiki pag humanog tumbling. Og di ko makadaog karon, at least napakapalipay ko. Basta nakalimot mo, we're just having fun, right? Yeah! Wa ko mangita, wa ko mari para mangita og bikin. Gusto lang ta ko mo chill, murag na sa heaven, nagpatupad ng mga time, motherfucker! Let's go!
para 6, Marky versus Loco. Yo, kapag tumalibay! Fighter. Pero, judges decision, 3-2 para ni Loco. Saras, Marky. Salamat ko sa tanan taga po. Thank you. Shoutouts, Marky, bye. Fighter kayo na battle. Judges. Baan, may kampo, may boto sa Loco kay round 1, Dominic kayo niya. Kaya ko kay kusog na round ni Marky. Kasi na siya, butarando. Gubot kayo, lisod kayo ang judge na niya. Round 1 ni Loco, daog. Na-dominate niya round 1. Round 2, na-choke si Loco, pero nabalik na yan niya yung mga katawanan ng mga linya. Pero pilde siya ito. Round 3, kay Loco na yun. Seryoso si Marky, pero dapat i-stick na ito sa style na comedy. Kay parehaman sila unta. Yung mga sa i-expect sa mga tao, mga sa i-apas sa mga tao sa ilang battle. So, Loco. Round 1, 3, Loco. Round 2, Marky. Props kay Marky. Yo, I first shout out kay Maposo sa round 1 kay ang gihatag ni Loco. Mas para nako mas effective ug mas nakuha niya ang crowd. Pero murag si Marky atong murag ni Buelo pa siguro niya sa round 2 ang gikuha ni Marky. So mas kung parehason sila ang style sa round 1 o 2 pero ako lang gitanaw kung kinsa mas effective sa ilang style doa. Pag round 3 na kay ang gihatag ni Loco siguro kay murag seryoso na Andre pero sa ako lang kay wala kayo yung tatak siguro na linya 1-3 GI, shout out po sa natin 05 Clothing sa Kapu sa round 1 ako yatag ni Loco. Then sa round 2, nalibaw si Marky. Down sa ito nag-boss-boss na siya ba niya. Ngayon, kabaw kita ang buka sa duwa ni Marky before good. Kabaw ko, nasa si kabuang. Mo ba, kaya utan niya mo bawas kung sa bayan pa lang yun niya. So, murag para na ako round 1, round 2, murag so gikan sa round 1 from round 2, murag ihubro na ako patas sa sila. Ang deciding factor na ako ang round 3 nila. Kung sabay pa lang si Marky at mga round, siguro dako chance na mas mabuto ko niya. Pero i-stick magod siya sa risky kaya ang ibuhat nga di murag feel na ko dili niya 40 ang seryoso ba dili niya 40 ang seryoso mas effective siya kung magkabuang lang siya wero kang kung kuan siya parehaman sila in character nila kabuang parehaman sila dire na lang yun nagkatalo sa round 3 jud so ang round 3 gihatag na ko ni Loco so murag kung siguro kung akong i-overall na ko napatas sila from first round to second round and sa round 3 nilabaw si Loco so Loco Hello, ex-Marky Loco. So, para nakapunta si Loco doon, pero ako lang sa tapusan ako ng decision, Marky. Round 1 to, round 2 Marky. Kung pag-twist niya sa yung style, parang okay na sa yung effort sa ka-artist niya, masuwat eh. Pero ang prof, ganun kayo Loco. Entertainer ka siya mga moto Marky. Ipo ko yung bati ko para sa epektibo sa mga tao pero daw lang siguro na sa pag-effort yung sa real tournament rap isa ginagawa nila ng battle pero kung mga tao lang parehagin sila yan ang nagdaw siguro kung yun sa nila pero battle man isa parang nag-rap din sa sulit sa mga tao si Marky